Gipasiugda ni House Speaker Martin Romualdez ang kahinungdanon sa solar-powered irrigation systems isip mas baratuhon og limpyo nga alternatibo alang sa mga mag-uuma. Sa inaugurasyon sa 50 milyones pesos nga Castañas Centro Comial Irrigation System sa Saraya, Quezon, gibutyag ni Romualdez nga 33 ka pamilya ang direktang makabenepisyo sa proyekto nga naglangkob sa 50 ka hektarya nga yutang umahan. Sumala sa House Speaker, posible nga makatipid og hangtod 80 mil pesos kada cropping season ang mga mag-uma sa gasto sa diesel pinaagi sa solar irrigation. Gilauman sa Kongreso ang solar-powered irrigation projects isip usa ka practical nga community-based nga solusyon nga padayon nilang gisuportahan. Samtang si NIA Administrator Eddie Guillen mipahibalo nga kapin usa ka libo ka SPI projects na ang nahuman karong tuiga ug giplano pa ang dugang usa ka libo para sa tuig 2025. Gidugang ni Romualdez nga dako ang gipadugang nga pondo sa National Irrigation Administration sulod sa miaging duha ka tuig aron mas mapalig-on ang sektor sa agrikultura sa nasod. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugngan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!